Children of God, mga anak sa Diyos. Nayo sa kaimportante nga bahin sa wali ni Jesus din makita nato ang interplay sa blessings o woes. Kana gani moingon siya, bulahan kamo. Mao nay blessings. Ang blessings mao ang mga pulong sa pagdaig o pagdasig ngadto sa mga tawo nga matinumanon sa Dios. Bulahan ang mga tao nga nag-ila nga gikinahanglan nila ang Dios kay sakop sila sa gingharian sa langit. Bulahan ang mga nagmasulubon kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mga tao nga naninguha gyud sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios kay tabangan sila sa Dios sa pagtuman niini nga tinguha. Bulahan ang mga maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang mga tao nga hinlo og kasing-kasing kay makita nila ang Dios. Mao ni ang mga examples sa mga blessings. Then moingon sad siya nga alaot kamo. Mao nay gitawag natog woes. W-O-E-S. Woes. Ang woes usab dili lamang tunglo kun dili usa ka seryoso nga pagpasidaan batok sa sayop nga paggamit sa relihiyon o sa otoridad. Alaot kamong mga magtutudlo sa kasuguan o kamong mga Pariseyo. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaroon lang. Mao ni example sa woes. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, daghang woes ang gipamulong ni Jesus batok sa mga eskriba o sa mga Pariseyo. Dili kini tungod kay gusto sila ni Jesus nga silutan, kundi tungod kay gusto niya sila nga pukawon gani ngadto sa tinuod nga pagbag-o. Ang blessings nag-ingon nga adunay dalan nga makahatag og kinabuhi. Ang woes nag-ingon usab nga adunay dalan nga mahimong makapahilayo kanato sa Dios. Busa ang mga pulong ni Jesus dili lang para sa ubang mga tao nga atong tan-awon gikan sa layo. Kini usa sad ka salamin nga atong gamiton sa pagtan-aw sa atong kaugalingon. Ang mga pangutana mao kini, asa man nato makita ang atong kaugalingon taliwala aning blessings ug mga woes. Sa Ebanghelyo makita nato si Jesus nga diretsahan, direct nga nakigsulti sa mga leader sa relihiyon nga nahimong sobra ka concern sa gagmay nga mga detalye apan nakalimot sa mas importante nga mga butang. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang atong pagtuo dili dekorasyon. Ang unang problema nga gipakita ni Jesus mao ang imbalance of priorities. Ang mga Pariseyo matinud-anon sa paghatag sa ikanapulo bisan sa gagmay nilang ani, apan sa ilang batasan, nahimo silang dili makiangayon. Ang gisaway ni Jesus mo ang paghatag og dako nga importansya sa gamay nga butang samtang gibiyaan ang mas bugat nga responsibilidad sa kinabuhi. Ang pagtuo dili contest kung kinsa ang pinakarelihiyoso nga tan-awon. Ang pagtuo mao ang pagkat-on unsa ang labing importante atubangan sa Dios. Sigon pa ni Jesus, this you ought to have practiced without neglecting the others. Matthew 23:23. Sa binisaya nga hubad, kinahanglan ninyo kining buhaton apan dili usab ninyo pasagdan ang uban. Mao kini ang usa sa pinaka makabungog nga pahinumdom sa Ebanghelyo. Posible nga saktos ta sa atong mga religious practices apan sayop ta sa paagi sa pagtratar sa atong isig katao. Posible nga kung kumpleto ang atong pagampo apan kulang ang atong kaluoy. Posible nga permita sa simbahan apan aduna tay tao nga gipakaulawan, gipasagdan og wala tawga, tagda. Ang tinuod nga pagtuo dili lamang makita sa gidaghanon sa atong mga devotions, gidaghanon sa atong mga santos balay. Makita usab kini sa paagi sa atong pagtratar sa tao nga walay ikabalos nato.
application ni sa atong ordinaryong kinabuhi. Basin maayo kayo ta sa pag-memorize, no? Sa mga pagampo, apan dali ra kayo tapod masuko. Basin kabalo pud tas tanang balaod sa simbahan, apan disupod kayo ta mo pasaylo. Basin kabalo ta sa hustong mga pulong sa pagtuo, apan dili pod ta makapakita og maayong pamatasan. Busa, ayaw himuha nga decoration lamang ang imong pagtuo. Ang cross sa atong liog, ang rosaryo sa atong kamot, o mga religious images sa atong balay, dili pa na garantiya nga buhi ang atong relasyon sa Diyos. Ang mas importante, mao kung unsa ang nahitabo sa atong kasing-kasing tungod niini. Kung ang atong pagtuo tinuod, kinahanglan mas makahimo kini kanato nga mas makiangayon, mas maluluyon, mas matinud-anon. Ang Diyos dili lamang mutanaw sa makita sa gawas. Ang Diyos mutanaw usab sa kasing-kasing. Ang atong pagtuo dili dekorasyon. Ikaduhang punto, limpyuhi ang sulod, dili lang ang gawas. Mo ni ang ikaduhang dakong image nga gigamit ni Jesus. Gikumpara niya ang mga leader sa religion ngadto sa tao nga naglimpyos gawas baso, apan wala giapil og limpyo ang soda ani. Kilid og lubot ra sa baso ang gisabnan, gilimpyuhan, apan wala giapil ang sod. Maayo tanaw ng gawas, apan hugaw ang sulod. Sa kultura sa relihiyon, importante ang ritual purity. Apan gipakita ni Jesus nga mas lahom pa niini ang moral o spiritual purity. Ang tinuod nga kalimpyo, dili lamang sa unsay makita sa mata. Makahuna-huna ta niini sa atong kaugalingon, no? Sayon ra ang pag-edit sa atong naong sa social media. Ang pag-post og nindot nga picture nga pang-profile og pagpakita sa mga tao nga okay ra jud ang tanan. Apan dili nato ma-edit ang atong kasing-kasing atubangan sa Diyos. Mahimo nato nga itago ang kasuko, ang kasina, ang garbo, kahakog, o kasakit sa atubangan sa ubang mga tao. Apan ang Diyos, sayod sa tanan nga anaa sud sa atong kasing-kasing. Mao nga ang spiritual life, dili lang pagpaayos sa image, kini pagpaayos karakter. Dinhi nato makita ang kalainan tali sa reputation o integrity. Ang reputation, mao unsay huna-huna sa mga tao mahitungod kanato. Apan ang integrity, mao ang tinuod natong batasan bisan wala nay nagtan-aw. Ang usa ka tawo mahimong maayo ang reputation, apan walay integrity. Apan ang tawo nga adunay integrity, dili kinahanglan maghago pag-ayo aron pamatud-an sa tanan nga maayo siya. Ang iyang kinabuhi mismo maoy mo pamatuod. Limpyuhi ang sulod, dili lang ang gawas. Story time. Sa wala pa ang Council of Trent nahitabo niadtong mga tuig 1545 hangtod 1563, dili pa maingon ta standardized ang formation sa mga pari sa tibuok simbahan sama sa atong naandan karon. Kaniadto sa wala pa ang Council of Trent, daghang pari makadawat og formation pinaagi sa local tradition sa cathedral schools, monasteries, napod sila apprenticeships o personal nga paggiya sa mga eksperyensyado nga clergy. Adunay mga dapit nga lig-on ang theological formation, apan aduna usab mga dapit din kulang ang systematic nga pag-andam alang sa priesthood. Blessing in disguise ang Protestant Reformation. Kaya ang Protestant Reformation nakapadayag usab sa pipila ka serious problems sa pastoral o moral formation sa clergy. Sa Council of Trent nga gitigom gikan niadtong 1545 hangtod 1563, gipakusog sa simbahan ang panginahanglan alang sa mas organized o disciplined formation sa mga pari. Usa sa labing importante nga reforma mao ang establishment of diocesan seminaries, din ang mga candidates for priesthood
nakadawat og structured nga spiritual, theological og pastoral formation. Gipasiugda niini ang doctrinal education, moral formation, pastoral competence o personal holiness sa mga pari. Ang tumong dili lamang ang paghimo og pari nga kahibalo sa mga theological doctrines. Gusto sa simbahan og pari nga andam usab sa pagwali, sa paggiya, pagpangalagad sa mga sakramento o pag-atiman sa katawhan sa Dios. Kini usa ka maayong pahinumdom nga ang problema sa gawas usahay nagikan sa kulang nga pag-atiman sa sulod. Ang reforma sa simbahan sama sa reform sa kinabuhi sa matag usa kanato magsugod sa matinud-anon nga pagtan-aw kung unsa gyud ang anaa sa sulod. Children of God, mga anak sa Dios. Kumusta man ang mga kasing-kasing nato karon? Atong pahimangnuan ang atong kaugalingon nga ang atong pagtuo makita dili lamang sa atong mga pulong kundi usab sa atong mga buhat. Di man na nato nga dili lamang pang-display ang atong pagka-Kristyanos. Kinahanglan nga ang atong gibuhat sa gawas ug unsay naa sa atong kasing-kasing magkatakdo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.